ulo ug ipiyong ang inyong mga mata. Among langit dong Amahan, salamat kaayo o Dios ni ining takna sa kagabhion nga imuhang gihatag kanamo sa maong kahigayunan nga diin masibya ang imuhang pulong sa kamatuoran dinhi Ginoo sa 95.9 Smile Radio Karkar. Salamat o Dios sa mga tag-iya nga gipagamit ang maong station nga masibya ang imong pulong ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan niini. Ginoong Dios, akong pagampo nga imuhang tabangan Lord ang mga tawo nga nagkinahanglan sa imong pulong nya Ginoo tagaig paglaom ang mga walay paglaom ug luwasa Ginoo ang kinahanglan nimong luwason og tagai Lord God og tinud-anay nga pagtuo ang mga tawo nga walay pagtuo unya Lord masabtan nila ang mensahe sa imuhang pulong Ginoo nga malamdagan ilang hunaw-huna kasing-kasing unsa ka importante ang imong pulong sa kinabuhi sa matag usa. Lord, gamita imong ubos nga alagad ug tuguti Lord nga ang Holy Spirit, ang imong balang espiritu maoy magdumala kanamo karon, maghatag kag kadaugan. Unya Lord, akong pagampo, ikaw maghatag Lord og safety and protection Lord God sa pagbiyahe nilang Daddy Buni og sa iyang mga kaubanan Lord God, maghatag ka Lord og magasapnay kanila Lord, magauban ang imuhang gamhanang kamot sa ilang pagbiyahe. Lord God Almighty, give us victory tonight. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, so ato ang tagaag pagtagad. Akong gihangyo ang inyuhang igdulungog. Sa makadiyot lang, maminaw ta sa pulong sa Ginoo kay importante kaayo ni. So about the Word of God, about the Bible, kabahin sa Biblia. Kay kining Bible, gitagaan kini og dako nga importansya sa mga tao nga gibuhis nila ang ilang kinabuhi hangtod miabot kanato. Unya sad to say, ang mga tao karon walay pagpakabana sa Bible. Nga daghang mga tao ang nakalas ang kinabuhi tungod sa pagbarog sa Biblia, pagpakaylap sa pulong sa Dios, gipangkaon ang ilahang mga kaugalingon sa mabangis nga mananap, ang uban gilansang pinatuwad, ang uban gisunog, unya ang atong kapanahunan karon subo nga pamalandungon nga wala nay pagpakabana sa gitawag nga Biblia nga mao ang pulong sa Dios. Ingon ang Bible sa 2 Timothy chapter 3 verse number 16, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Okay, so ato ang tun-an ang pulong sa Dios. Unsa man ni ang pulong sa Dios? Unsa man gyud ni ang Bible? Okay, niining kagabhion upat kaay about sa Bible. The Bible, the Word of God, the King James Bible is infallible. Ang King James Bible, the Word of God is infallible. Unsa man ning gitawag nga infallible? Ang word nga infallible never fail. Dili mapakyas. Ang pulong sa Dios, ang Biblia, dili gayud mapakyas. Nganong dili man mapakyas? Kay tungod ang Bible, ang author niini ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu, ang Dios maoy author niini. Unya ang author nga mao ang Ginoo, dili siya bakakon, mao na ang iyahang pulong, ang Biblia, dili gayud mapakyas. Siguro kitang tao na atay mga pulong nga ato ang nabungat, nangapakyas ta sa pagtuman niini kay tungod tao man ta.
Pero ang pulong sa Dios dili gayud mapakyas, kay ang Ginoo dili gayud siya mamakak nga sama kanato. Ang Ginoo dili bakakon. Mao na ang iyahang pulong, ang Biblia dili yun ni mapakyas. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang iyang pulong magapabilin hangtod sa kahangturan. Ang sagbot mahanaw, ang bulak mahanaw, ang sagbot malaos, ang bulak malaya, pero ang pulong sa Dios buhi og magpabilin hangtod sa kahangturan. Muna bisag unsaon yod pinaka famous nga libro sa tibuok kalibutan, ang Bible. Gisunog, gilutos, gisunog, gustong gubon iband, pero hangtod karon naara gihapon ang Bible. Kay ang Bible dili gyud mapakyas. The Word of God is infallible. Mga kasmail, ato nang nasabtan, mapakyas man ang politiko, mapakyas man ang manguyab nimo, mapakyas man ang imuhang bana, mapakyas man ang imong asawa, mapakyas man ang imong mga anak, mapakyas man ang pastor, mapakyas man ang membro, pero ang pulong sa Dios dili gyud mapakyas. Mga kasmail, ato ba nang nasabtan? Okay? The Bible is infallible. Ikaduha, the Bible is inerrant. Ang Bible is without error. The King James Bible is without error. I do believe ang pulong sa Ginoo wala gyud ni siya'y sayop. Wala gyud ni siya'y errors. Daghan ang mga nagtuon sa pulong sa Ginoo nga moingon sila nga ang King James Bible dunay sayop. Pero ako agyuning gibarugan, o this is my conviction, nga ang King James Bible, the Word of God, the Bible, the Holy Scriptures, is without errors. Inerrant ang pulong sa Ginoo. Because I do believe nga ang Diyos makaya niya, able ang Ginoo nga mogamit siya og mga writers, mogamit siya og mga translators nga mapreserbar ang iyahang pulong nga walay sayop. Mga kasmail, ang pulong sa Ginoo walay kasipyatan. Ang pulong sa Ginoo wala gyud ni siya error. Kay kung naa ni error, unsaon man nato pag ila nga naa ni siya error? Nga base nakatudlo na tag error, di ba? So wa gyud ni siya error. Og naa ni siya error, mosamot nga ang ubang tao di ganahan mo basa. Di gani ganahan mo basa nga nagbarog nga walay error, samot nahiba imong gibarugan ang Bible dunay error. Samot nakaganahan mo basa. Ang pulong sa Dios kay ang Dios author man, og ang Dios wala may error ang Ginoo, dili man ni siya masipyat, dili man ni siya makasala. So ang iyang pulong is without error, inerrant. Okay? So ato nang barugan nga ang pulong sa Ginoo wala gini siya sayop. No, the Bible is infallible, never fail, dili mapakyas. Ang Bible is inerrant, dili gyud ni siya masayop. Wala ni siya error. Siguro na word nga error, pero ang word of God wala gyud ni siya sayop, no? So angay na natong barugan, no, kay ang Ginoo nga maoy author ni ini dili gyud na siya masayop. Okay, ikatulo. Ang Bible is inspired. Ingon ang Bible, all scriptures
from Genesis down to Revelation, ang tibuok kasulatan. Ang tibuok kasulatan is given by inspiration of God. The Bible, the King James Bible, is the inspired Word of God. Inspired, it means theopnostos. God breath. Giginhawaan sa Ginoo ang iyang pulong o kini adunay kinabuhi. So ang pulong sa Dios gininhawa niya o kini adunay kinabuhi. That is why daghang mga tao nga nausab ang kinabuhi, daghang mga tao nga nausab ang kinabuhi tungod sa pulong sa Dios, kay the Bible itself is life. Ang Bible kinabuhi o kini nga kinabuhi gininhawa gikan kini sa Dios. Dili ni basta-basta ang Bible. Kay ang Bible, mga kasmail, kung imo lang ning basahon, imo ning paminawon, imo ning saligan, imong i-apply sa imuhang kinabuhi, mausab yun ang imuhang kinabuhi. Kay kining Bible, no, kinabuhi ni nga gikan sa Dios, gininhawa ni sa Ginoo. That is why na kay mga makita nga mga gitawag na to og born again Christians nga grabe kaayo ang kamaldito sa una, grabe ang kapating, grabe ang kabugoy, grabe ang pagkadautan, grabe ang pagkabisyoso, grabe kaayo ang pagkabutangiro, pagkababairo, no, grabe kaayo nga gitawag nga sagbot sa katilingban. Pero tungod sa pulong sa Dios nga gipaambit ngadto kaniya, iyahang gidawat, iyang gisaligan, giaplikar sa kinabuhi, makita nimo ang kausaban. Ug usa ni ana ang inyong ubos nga alagad nga nagstorya karon. Buhi nga testimonyo nga tungod sa pulong sa Dios nausab ang akong kinabuhi. Inyong ubos nga alagad, dili ko ni ipanghambog kay dili man ni angay ipanghambog kini ato ang mga kaagi kaniadto. Grasya lang ni Dios sa Ginoo nga ako usa ka drug user sa una, bisyoso pod sa una, taga-awayan ko dina sa duol sa kanang GM karon mao na among balay sa una, no, gidemolish unya kana among balay, gikural na og sin. Kay ang akong papa drug pusher man sa una, no, gikural og sin kay gibutangag live wire, kay inigrade sa pulis, ion ang live wire o nangakurintihan gutong mga pulis. Akong papa gianggaan na sa una na front page gyud to sa Banat News nga ang halwan sa karkar na dakpan. Ana among kinabuhi sa una, gubot kayo sa lukot. Ako ang kinabuhi palahubog, walay gabi nga dili mahubog. No, sayo kaayong muuli, sayo sa buntag. Sayo sa kadlaw na kung mama ma-high blood pinaabot nako, maglabad ang ulo kay walay tulog nga magpaabot kay lagi kamanghuran man. No, ingon ana akong kinabuhi sa una. Pero tungod sa pulong sa Ginoo, no, tungod sa pulong sa Ginoo nga gipaambit sa ako ako ang gipaminaw, akong gisaligan. Unya nagbasa pud tag pulong sa Ginoo, ato ang gi-apply sa kinabuhi, mo nang ang inyong ubos nga alagad nga adik kaniadto karon adik na sa pagpangalagad sa Ginoo. Naay kausaban kay ang pulong sa Ginoo inspired man, naaman ni kinabuhi nga gikan sa gininhawa sa Ginoo. Sumuna ang kinabuhi sa tao naayoy kausaban kung magbasa kag Bible. Okay? So ang pulong sa Dios dili ni makabuang. Ang pulong sa Ginoo makahatag og kausaban sa imong kinabuhi, kaayuhan sa imong kinabuhi, og kasiguraduhan sa imuhang kaluwasan nga human sa imong kinabuhi aning kalibutan na adto ka paingon sa langit. Okay, kinabuhi kauban ang Dios hangtod sa kahangturan. Dili ba na nindot mga kasmile?
Nindot kayo ng arita magsubay sa pulong sa Dios. Kay naat na ito'y problema na ipagsulay because we are not exempted man sa mga kalisdanan, sa kasakitan, kay wala pa man ta sa langit, pero naay pulong sa Ginoo nga maghatag kanato kadasig nga kita maglig-on, magpadayon diha sa kabubuton sa Ginoo. Okay, the Word of God, the Bible, the King James Bible is infallible. Never fail. The King James Bible is inerrant without errors. The King James Bible is inspired. Duna ni siya kinabuhi. Dili ni basta-basta mo na nga ayaw yun yamay ang pulong sa Ginoo. Kay ikaw ragyoy magmahay. No, usa ka adlaw mao ni mo hukom nimo ang pulong sa Dios. Unya ikaupat mga kasmile, the Bible is an important instruction. The Bible is an important instruction. Importante ni nga pahimangno sa matag usa kanato. Mo na ingon ang Bible, ay ingon ang acronym sa Bible, BIBLE, Basic Instruction Before Leaving Earth. Importante nga pahimangno sa di pa kamutaliwan aning kalibutana. Kay musugot kag sa dili ang Bible nagpahimangno kanato nga ang atong kinabuhi hamubo lang, James 4:14. That our life is like a vapor that appears for a little time and then vanisheth away. Ang Bible mga igsoon, mga kasmile, mga higala nagpahimangno kanato nga ang atong kinabuhi sama rag sagbot. Ang atong kinabuhi sama rag bulak nga matahom kaayong tan-awon unya human niini na ay pagkalaos gikan sa pagka-cute ngadto sa pagkakuyot, gikan sa pagka-cute ngadto sa pagkakuyos. Mga kasmile, usa ka adlaw ang Bible nagpahimangno kanato nga mutaliwan ta. Ang atong kinabuhi hamubo ragyod kaayo. Unya gipamub-an pagyud pag-ayo sa tao. Hamubo ang atong kinabuhi. Life is short but atuang gipamub-an. It makes us shorter. Pinaagi sa mga bisyo, pinaagi sa mga butang nga makadaot sa atuang lawas, sa atuang kinabuhi. Life is short. Hamubo lamang. Ang Bible nagpahimangno kanato nga ikaw ug ako makasasala atubangan sa Dios. Mao na ang atuang kahimtang atubangan sa Ginoo. Walay exempted. We are unrighteous, we are sinners, we are wicked, we are the enemies of God because of sin. And we are all sinners in the sight of God. Kitang tanan makasasala ta atubangan sa Ginoo. Walay exempted kanato. Ang Bible nagpahimangno sa ato ang kahimtang atubangan sa Dios nga ikaw ug ako makasasala. Unya naay pinakakuyaw nga kondisyon sa tao, pinakakuyaw nga sitwasyon sa tao nga gipahimangnuan ta sa Biblia nga ang tanang saman talawan sa mga espiritual nga mga butang, but the fearful, unbelieving, dili mo tuo. No? Unya ingon pagyuda, dulumtanan, abominable, nagbuhat kag mga gidumtan atubangan sa Dios. Warmongers, mga bigaon, sorcerers, mga lumay-lumay. No? Idolaters, nagsimbag Diyos, and all liars, tanang bakakon. Hello mga kasmay, kinsa man nato diha wala ka pamakak be? Nakapamakak yun no? Nga para ra ba nato ang pagpamakak normal lang nga sala, para nato ang pagpamakak simple lang nga sala. No, simple ra kaayo tang makapamakak sa ato ang asawa, simple ra kaayo nga makapamakak sa ato ang mga bana, sa atong mga anak pod mamakak sa ilahang ginikanan, no? Mamakak ta sa ato ang kaparintihan, sa ato ang mga silingan, sa atong mga higala, sa mga classmates, kauban sa trabaho, simple ra gyud kaayo, normal ra kaayo nga ang tawo mamakak. Unya ingon ang Bible, ang tanang bakakon itambog ngadto sa nagdilaab nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon.
Mga ka-smile, ang Bible nagpahimangno kanato nga ang ato ang kahimtang makasasala unya impiernohonon ta. Mao na angay nato nga tagaag pagpakabana ang Bible nga kuyaw di ay atong kahimtang, impierno ang atong padulngan, nga ang Bible nagpahimangno nga ang impierno dili lingaw-lingaw. No, ato ra bang lingaw-lingawan og kanta ang impierno? Sa impierno wala nay beer. Oh, sa impierno wala nay ice water. Oh, kalingaw-lingawan na nimo ang impierno nga di na katiyaw-tiawan ang maong lugar. Kay ang Bible nagpahimangno kanato nga walay katapusan nga silot ang impierno. Di gani ka musugot nga ibalhog ka sa prisuhan, impierno na hinuon. Dili gani ka musugot nga magpabulad sa init sa adlaw, gamay lang init sa adlaw mangita kag landong. Gamay lang init sa adlaw mangita kag silong, gamay lang init sa adlaw mangita kag paypay, gamay lang alimuot mangita kag aircon, gamay lang alimuot uhawon na ka mangita kag bugnaw nga tubig o bugnaw nga soft drinks. Pawala sa kainit sa lawas. Nga ang impierno walay katapusan nga silot, impierno kalayo nga walay pagkapalong hangtod sa kahangturan. Unya tua dito ang ulod nga dili mamatay, hadlok gani kag wati, hadlok gani kag tilas, hadlok gani ka o kanang singana kanang ud sa ginamos. Oh, sorry sa mga nanihapon niya karon. No? Hadlok gani ta ana, samot ng ulod nga dili mamatay tua sa impierno. Ang Bible nagpahimangno kanato nga mauna ang lugar sa impierno, lugar sa kasakit, lugar sa kangit-ngit, lugar sa kainit, lugar sa silot nga walay katapusan. Pag-antos nga walay katapusan. Mga ka-smile, mauna ang ato ang kahimtang nga gipahimangnuan ta sa Bible nga ikaw ug ako nga bakakon itambog sa impierno. Mauna ang balaod sa Dios, balaod sa Dios kay God is a just God. He hates sin, unya kita nga makasasala ang silot impierno. But praise the Lord, ang Bible na nagpahimangno kanato nga ang Ginoo Dios sa gugma. Ang Dios gugma, og tungod kay gihigugma ta sa Ginoo, nangita siya og way, nangita siya og pamaagi nga ikaw og ako dili maimpierno. Mga ka-smile, imbis ikaw impiernohonon, ako impiernohonon, salamat sa gugma sa Ginoo, siya maoy nangitag pamaagi nga ikaw og ako dili maimpierno. Dili ni pamaagi sa relihiyon, pamaagi sa Dios. Dili po ni pamaagi sa tao, pamaagi sa Dios. Kay ang pamaagi sa relihiyon, ang pamaagi sa tao, purting daghana pero nagsigilag pamasin. Ang pamaagi sa tao, ang pamaagi sa relihiyon, purting daghana pero wala lang gihapoy kasiguraduhan. Ambot lang gihapon ang padulngan. Pero ari ka sa pamaagi sa Ginoo, kasiguraduhan kay ang Dios dili mapakyas, ang Dios dili mamakak. Unsay gisaad sa Ginoo, unsay gisulti sa Ginoo, mahitabo gyud na siya. Mga ka-smile, ang Bible nag-ingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Gipahimangnuan ta sa Biblia nga ikaw ug ako, gisultian ta sa Biblia nga ikaw ug ako gihigugma pag-ayo sa Dios. Ikaw ug ako, no, tungod sa gugma sa Ginoo nga walay kondisyon, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Iyang gipakataw ang iyang bugtong anak. Nganong iya mang gipakataw kay tungod iyang gipakita ang iyang tinud-anay nga gugma. Roma 5:8, apan ang Dios nagapakita siyang gugma nganhi kanato nga bisan makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Pagkatahom, pagkanindot sa gugma sa Ginoo nga bisan makasasala pa kita, si Kristo maoy namatay bayad sa ato ang mga sala.
alang kanatong mga makasasala. Ang bayad sa sala kamatayon man according sa sumala sa Roma 6:23. Apan salamat nga si Kristo gihatag sa amahan. Si Kristo gihatag niya ang kinabuhi dito sa cross. Giula niya ang iyang dugo. Namatay siya, gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Higala gipahimangnuan, gisultihan ta sa Biblia nga dunay Dios nga nahigugma nimo. Dunay Kristo nga namatay lugar sa imuhang dapit. Gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Nang hinaot ko nga ikaw karon ing kagabion, dili kasama atong tulisan nga nagbagutbot or nag-question sa Ginoo kung tinud-anay kang Dios luwasa imong kaugalingon apilami. Ang Ginoo wala magkinahanglan sa imuhang pagbugal-bugal. Ang Ginoo wala magkinahanglan sa imuhang pagduha-duha. Ang Ginoo nagkinahanglan nga ikaw magpaubos karon. Muadmitar ka nga ikaw usa ka makasasala kay pasayloon ka sa Dios. Unya imuhang saligan si Kristo kay bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag apan dunay kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot sa pahimangno sa Ginoo no sa iyang pulong nga kung motuo kaniya di ka malaglag, it means di ka maimperno. Apan duna kay kinabuhing walay katapusan, langit ka. No, ako ning gibalik-balik diri John 6:47 sa pagkatinuod ako magaingon nganha kaninyo nga ang motuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Ingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto my Father but by me. Higala nagkinahanglan ka o Kristo sa imong kasing-kasing. Whatever religion that you have, you need Jesus Christ. Because religion cannot save you. Ang imong relihiyon dili makaluwas nimo. Your riches cannot save you. Imong bahandi dili makaluwas nimo. Your righteousness, ang imuhang pagkamatarong, dili makaluwas nimo because only Jesus saves. Si Kristo ragyod ang makaluwas, ang bugtong makaluwas ug wala nay lain. Maunay pahimangno sa Biblia, buhat 4:12, wala nay laing ngalan gihatag ilalom sa langit nga pinaagi kaniya kita maluwas. Kinsa na nga ngalan, Mateo 1:21, siya manamkon og anak nga lalaki og paganganlan siyag Jesus. Thou shalt name his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Mga higala, you need Jesus Christ. Without Christ, you cannot go to heaven. Kung wala kay Kristo, bisag ikaw pa'y pinakanindot og balay sa barangay Valencia o asa man ka nagpuyo karon duna kay mansyon, kung wala kay Kristo, impierno gyud ka. Kinsay nagpahimangno ana? Ang Bible. Ang dili mo tuo pagahukman sa silot, kay siya wala mo tuo sa bugtong ngalan sa anak sa Dios. John 3:18. Mga kasmail, bisag ikaw pa'y pinakadaghag kwarta sa syudad sa Karkaro sa tibuok kalibutan, kung wala kay Kristo, impierno gyud ka. You need Christ in your life. Nagkinahanglan kag Kristo sa imuhang kinabuhi. Bisag ikaw pa'y pinaka-bright aning kalibutan na, bisag ikaw pa'y pinaka-bright dinhi sa Karkar, bisag ikaw pa'y pinakadaghan nga nahimo sa dakbayan sa Karkar, pero kung wa kay Kristo sa imong kasing-kasing, ingnon tika, pahimangnuan tika through the Bible, sumala sa balaang kasulatan nga kung wala kay Kristo, impierno gyud ka. Mo na ingon si Kristo, mag-unsa man ang maangkon nimo ang tanang butang sa kalibutan, apan malaglag lamang ang imuhang kalag. Mga kasmile, niining kagabion, gipahimangnuan ka sa Bible. Busa dawata sa ligi si Kristo. Because the word of God dili ni angay kayama-yamaan. Ang pulong sa Ginoo ako ning gibarugan nga kini kamatuoran. Because the word of God is infallible. The word of God is inerrant. The word of God is inspired. Naani kinabuhi, and the word of God is important instruction. Nagpahimangno kanato nga ikaw makasasala, ikaw impiernohonon,
No, ikaw gihigugma sa Ginoo. Kung mutuog mudawat ka ni Kristo, di ka maimperno, langit ka, ikaw maluwas. Just simple. Admit that you are a sinner. God will forgive you. Believe in the Lord Jesus Christ. You will be saved. You have eternal life. And call upon the name of the Lord. You will be saved. Romans 10:13. Decide now. 2 Corinthians 6:2. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Because you cannot promise that tomorrow will come. No, dili ka makasaad mga igsoon nga ang ugma moabot. Wata kasayod ugma. Buhi pa bata. So karon samtang duna pagkahigayon, pagpaubos simong kaugalingon sa ligi dawata si Kristo, sulod simong kasing-kasing. Okay? Nakasabot bata sa minsay, dapat ato ning barugan ang Bible kay gamay na lang yun king mga tao nga walay pagpakabana sa Bible. So nang hinaot ko nga ikaw nga naminaw karon, no, na kay Bible da sa inyo ha, basahan na ang Bible. Kay ang Bible pulong na sa kamatuoran, maghatag nimo kagawasan. And you need Jesus tonight. Bow down your head, close your eyes, sunda kining mong pag-ampo para makaangkon kag kaluwasan, makaadto ka sa langit. Sunda kini. Among langit nung amahan, salamat Ginoo sa mensahe nga imong gihatag kanamo karon kabahin sa imuhang pulong. Ginoong Dios, akong gipaubos ang ako ang kaugalingon. Ako nasayod nga ako usa ka makasasala. Pasaylua ako sa ako ang pagkadautan sa akong pagkamakasasala. Pasaylua ako sa ako ang sala sa unahuna, pinulungan o binuhatan nga wala ka mahimaya. Ginoong Dios, salamat nga naghimo kag pamaagi para ako maluwas, dili matambog sa impyerno. Salamat nga imong gipadala ang imong bugtong anak aron maoy nibayad sa ako ang mga kalapasan. Ginoong Jesus, ning kagabhion, ikaw akong saligan ug dawaton sulod sa akong kasing-kasing nga ikaw lamang ang namatay bayad sa akong sala, gilubong ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ikaw akong dawaton, ingon nga akong Ginoo ug personal nga manluluwas sa akong kinabuhi ug sa akong kalag. Salamat sa imong mga saad. Ining tanan akong gisaligan sa ngalan ni Kristo Jesus, akong Ginoo ug akong manluluwas. Amen and amen.